Damgo ni Matt, sugilano ni May Ann Grace Samputon, gidibo ni Jericho Moral. Damgo ni Matt. Mao kini si Matt, usa ka mahimsog nga bata. Apan ganahan pud siya nga magsigi og higda matag adlaw. Usa ka adlaw, samtang naghigda-higda si Matt, gisugo siya siyang mama nga magsag-ob og tubig. Apan nagpaharon ingnon siya nga sakit iyang kamot ug tiil. Nabalaka kaayo si mama. Mao nga gipatulog siya pagbalik. Sa iyang pagkatulog, nagdamgo si Matt og dakong bitin nga gusto siyang kaunon. Nidagan siya og gusto niyang mukatkat sa kahoy. Apan dili siya kabalong mukatkat kay wala siya'y kamot og tiil sama sa bitin. Nakamata si Matt nga nahadlok, nihilak ug nangayo og pasaylo sa iyang mama. Sukad ni adto, si Matt kahibalo na mutabang sa mga buluhaton sa balay. Damgo ni Matt. Gisaysay ni Rosana C. Rojo sa Maribago Elementary School.